Mas dili pa to sa balikan may gala kay report sa tong kauban di amay usa ka lalaki nga oy nadakpan ni ron kay nang hinol man ni sa nang hinol sod sa bihay. Kaya di talo ni katawa mahigala pero saks pan jud. Ato paminaw sa ang report uban ni Idol Tweety. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, perting dangoy-ngoy sa hilak ang kining usa ka babay nga sakay sa usa ka V-Hire. Attorney Rufil gikan Toledo City padung unta dinhi sa syudad sa Sugbo. Human matod paghihinol man noon siya sa iyahang kasakay nga lalaki. Attorney Rufil. Uy, Makita sa video nga ato ang gi-send po din sa ato ang stasyon na Attorney Rufil nga ang kining usa ka concerned citizen nga kasakay sa biktima dunay Facebook name nga Jenny Felicia. Matod pa nilingi ni ang kining mong babay sa ilaha nga daw ba nga nagpatabang Attorney Rufil human nga mitulo ang kining luha niya sanglit gipanamasta-masa na di ay ni siya sa ihang katapad nga lalaki nga kung ilaha pong ihulagway Attorney Rufil batan-on pa man ni matod pa ang kining mong lalaki. Nga matod pa Attorney Rufil. mga pila may edad aning lalaki o kining babae pila edad ani ka Idol Tweety? Kani Attorney Rufil wala man gud siya na blotter kay supposed to be gidala ni siya sa Carbon Police Station apan ang kaning pagpanghinol Attorney Rufil nagsugod man sa Talisay nabot na diri sila sa Bulacau moto gikan diri sa Carbon Police Station Attorney Rufil gi-turn over sa Inayawan Police Station. Pagabot sa Inayawan Police Station Attorney Rufil kay wa man ipadayon ang kining mong babay Attorney Rufil kay siguro hasulan na pud sa proseso sa kining pagpasaka og kaso motong iyahan na lang ipasaylo pero ato ba na sayran Attorney Rufil nga kining nga maong lalaki kay dili ra ni kausa niya gibuhat o kay ubay na ng mga babay ang iyahang na biktima pero sa paghulagway aning mga concerned citizen nga kasakay pud aning duha kay medyo naapam ni sa 20 kapin Attorney Rufil ang kining nga maong lalaki. 20 kapin ang lalaki. Yes, nasa 20 kapin ang kining mong lalaki. Susama ning biktima po Attorney Rufil. Asa ato sa paminawon kadali ning imong video nga gisender ako lang gipablur gamay kay pagprotect sa babae in town nga gihinol in town ining kalakiha mga higala ha. Unsa ba nindagana ron? So mo ni ang video sa V-Hire ni asa man tong kwandong maka audio ni dong nani audio dong. Sige ko no. Okay. Anak na kasi na ko. Yang babay, bagura na nilingi na ko. Bata ang buha naman. Sige siya kung sa gay, nasige siya kung anak niya. Kung na siya kaagwanta, nihinak na siya. Wala, di ko kabaw. Nag-iunsa siya diya. Nangay na siya kabang ni ate diri. Wasa din si ate naka. Bata o magdagay na kurang magway buot ba. Get sa unsay pa. Zanti pa maning naw nga. Berti man yung tulog tira niya. Ako pag ina na bulog isumbag na ako eh. Dali kay game namin. Excuse me, napay flight. Dali ko ko dai. Sige na. Sige na. Lang sa kadiha. Sige na dong kay ma. Dugay na kayo dong. Dili naman siya mukha. Sige na. Magkuhan lang mo dito, mag-settle lang yun mo. Settle naman mo. Buot na na niya. Dili na lagi. Dito linggo tarong ba? Linggo tarong kay. Sige na dong kay kuha na dong. Malangay dadagan nga ba sa iro? Mo gani may pagkatarong mataas. Linggo. Pero kung dugay na gibuhat siguro kay kurang magkuan. Linggo tarong. Settle. Langan danay pa sa hiro. Sige dong padingkod lang dong. Ibig na kaayo mi. Settle settlement. Settle naman. Linggo tarong ba? Kaya na malangay. Kuya man ng lalakiha dag Ingkod lang style. dong magkod Kung dong. saan tayo mag-expect nga nganing sakay siya nganing niya nganaon siya. Kinakabuot na ginangyahan. Kung bagyo open ya. Nangasulis man nino ka ng babae. Bye. Diretso na ta, bye. Dito, wala na. Dito ta. O, dito na lang, be. Dito na lang ang usa. Dito lang usa para. Dito naman dire. Ano man ang babae? Ano dito? Ikay ko na ito ba? Lakangin na ba? Lakangin na. Sa man ning lalakiha nga. Akong Siyempre ang babae ni hilak ka babae kay gikuot man na ining kalakiha. Mata kay ng bata. babae siya nag-expect sa galing sa niya. Okay, sa atin, special. Kaya namin pulis ito. Nang hinol man. Ito siguro siya pitchas lang to.
Sinti matagal na. Asa man mag-isa? Tuo guro ko pato lang magay. Tumo siya ko kung sa'y gilingi niya na ko. Nangaluwa naman siya nga siya dito na kong tabang. Parang baya niya. Ano day ka? Asa ni si ate ka to yung tapat. Nangayon sa dito siya tabang. Wala si ate na ro si mama. Nausa wala siya bagets. Ako na sa iyo. Pangayong tabang. Iyon sultan siya gingon nga. Ayun muhat na. Sulti siya nga diretso. Kaya para makakita ta kabausat ka. Kaysa mag-inom-inom siya nga iyan ang sige gikuhan. Nanaulo ka. Oh, mao makuhan siya. Magusto siya sige buhat. Kaya mo man siya nireklamo. Dayon, nireklamo ko sa dayon. Dili na madaabot diri. Yan, talisay. Ha? Kalayo na, talisay pa. Sa man yung lalaki ha. Kay basin sige na siya gika. Pugi ka mo siya nireklamo. Basta yung kayuan po babae pag reklamo. Isa magmay. Swerte niyang hidbang-hidbang bayan. Nag-expect ko nga na poog lang siya nga nagpuan siya sa baba niya. Huwag tayo suga. Ako, panagwapo ko nag-expect nga nagsige na dahil siya. Nagsige na dahil hinol. Once nga gihikap nga giga. Nireklamo dayon. Inosente lang itong bata ba lang handlock na handlock ba? Tanaw naman ko niya kay nagya ko kung giana ra ko nakog nag nagupit sa siya sa sulti. Wa man siya sa sulti. Kay gisulo ni sulti ra siya ang kamot ako sa ko. Nakatapit na sa pagmahaguba. May gani kawa kulatahan sa mga pasahero dito lalaki. Ingon ana nako nagtulog siguro na to kay gihikap kay biho. May ako nga sa nang hinulod. Binta, tatog ako yung nakatapad diya kay ako katulgungon kay ko. Di ganiya ra gud unta to niya. Ako pa Di man lang pero sugod may siya suka. nabantayan nimo ba? Ikaw may tupad. Wa sa siya kapantay. Na kami sir, nag-expect siya nga. Pero niyang to. Siya, kadoon rin siya. Ako na to, gugulo rin yun. Sa babae. May ibang yun siya ba? Iya, Jun. Ako kay naglingaw ra ko dito kay naglantaw man ko. Pura ko kuya giti. Pura ko kuya giti ra gawa gigitik ni. Ang siya ang nagkita kay ra ba. Hihilak babae. Kabangi ko kay ang iyang kamot na. Babae kay ni Nagpapagwanta, Nagpapagwanta nagpapagwanta. naman siya na ko. Ikuhan na, di ka. Sige ka lang, dili siya katarong istorya bagi. Ako ba? Isang pan ako nga. Pinaw sa kanila dalaman yung puti mo graduate ka ba ini? Mo graduate sa PlayStation. Nagmarites po ni Mahigala nakabidyo. Ano man sa Estudyante ba bata? sige na siya mo. Wala siya kagwanta. Nihilak na din siya. Nihilak ang babae. Grabe sa tiwa kakabantay sa tigi. Kuwit na ka. Basin og nakabantay ito, wa ka na-shock ang babae. Siguro ko lang dan tawag yung babae kayo ko na ko niya. Tanaw na ko ang iyang ulo. Sige mo na ko na. Sabi ko na natulog ko siya ang bahay ba? Natulog. Natulog ang last person katulog. Ang last Sila ba yung nagtatapad oh? ang laki may grabe kayo nakahibang-hibang. Kasi nga ano siya nag-expect ko na sa buot diri. Nagkapit. Hindi siya lang naman mababay. Okay, posa kamay dong. Aga, naunsa ning kalakiha Mahigala? Nagpatugtog din yung lalaki ko no hay, tugtog, pero to na di nagsige na yung Mahigala hirap. Tarawa ra gud pag abot din sa carbon gi blatter sa carbon pasa na sa inayawan. Nya inayawan po bingo po pasas sa lisay mo ana po na. Why Clarix po ning atong mga sus Ginoo ko. Atong balikan Mahigala ha. Di tanan kaya may mga pulis nga mga active sa gayo mo. Kuan, action. Pero yung uban kami di man hitabo dito sa kuan nya pagdagan sa kuan behar dili pa na namo dito pa na sugod. Ato na agi ka katawa mo tinapulan sa ba? Straight to the point. Kinani Mahigala ng hinol da sa kinani ang VHR pwede to dakpon to dayon day. Kani pag abot dito sa kuan sa report na Idol Tweety. Ni ingon nga adto lang na sa may inayawan. Paita sa diyan ng istoryaha oy. Atong balikan sa Idol Tweety sa dugang nga report kay gikan pa ni Toledo
ganinang kadlaw ni. Unya samtang kapad sila ining babae mga kaigalaan. Patugtog sa ning lalaki kasamang kay ba kunuhay murag nakatugog mayo unya ni ko naman di ay. Mura man siya sa iyang paminaw siguro nagduwa sa madyo. Patugtog mahigala pero ang kamot mahigala ni kamang man mura man mga kaigalaag bitin nga ni kamang. Kung sa bang kalakiha may galato balikan sa Idol Tweet TV sa dugang report mga sukit di paminaw. Yes, Idol Tweet. DYHP. RMN Report. Ang ang babay biktima. Ay sa gamay lang Twitch kay murag ni ko nang imong signal Twitch. Gamay lang ato sa i-adjust gamay. Itong balikan sa Idol Twitter ito taon may galas dili pa ta mo isgot sa padayon nga mga anggulo sa impeachment trial mga sukit di paminaw. Kay labot mahigala atong covered transaction kinini ang unusual transaction o suspicious transaction. Straight to the point. Atong balikan ito taon pero basta linya may galas kasamang Idol Tweety. Yes, Idol Tweety. DYHP. RMN Report. Yes, Attorney Rufil. Klaro na itong ingi, Attorney Rufil. Okay, go ahead Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil. Kaghapon ni sa kadlaw na Attorney Rufil nahitabo ang kining maong panghitabo. Nga din sa tuwang nasayran nga ang kining mga pasahero, lakip na ang kining driver kay lagi to yun man pud gyud ni ang kining inayawan police station Attorney Rufil. Na naman sila sa May Bulacau. Motong gidiretso na lang ni nila dinhi sa may buhatan sa Carbon Police Station. Pag-abot sa Carbon Police Station Attorney Rufil, ilahang gimbestigaran ang kining maong panghitabo. Hinungdan nga tuwang nasayran nga ang kining nga maong report kay gidala na sa Inayawan Police Station. Ato po nga gisubay dinhi sa may Inayawan Police Station Attorney Rufil kung ugaling gireklamo ba gyud ni ang kining nga maong lalaki apan sa tong nasayran Attorney Rufil ang kining nga maong babay ang wala na may reklamo, wala na ni dayon sa iyang reklamo kabahin aning lalaki. Pero mihilak man to siyang mga babae Idol Tweety. Basin og na ko na to nga hasol siya kayo gikan sa carbon. Ipasa pa ka sa Inayawan. Posible gyud Attorney Rufil sa kahasol pod nga iyahang na bati Attorney Rufil maupod gurong wala na pod siya ni padayon na sa kini nga maong kaso kay wala naman nakahatag. Ano man na gidakop pa na dayon unta, pwede man nang dakpon dayon unta. Tinuod gyud Attorney Rufil, ilabi na ging ani sexual harassment maning ingon ani pod Attorney Rufil. Nya dayon sa atong nasayran na base pod sa katong nikatap na ning nga maong video, ubay-ubay naman di ay pod ni og na biktima ning maong lalaki kana magpatulog-tulog Attorney Rufil ba niya. Tulog. Kanang niya mag kuanday couple day kayo ang kamot nagkapit. Angay ni patag mo na inani. Angay jud patag mo na Attorney Rufil kayo gugaling wala gyud mo dusuan ni Attorney Rufil or mo pasakag kaso kay mga nadmani nga kanang pasayloon ra bitaw ko or kaya pwede rin ako mabuhat balik sa ubang mga babay. Munang usay malumural pod lagi ang mga babay Attorney Rufil kay lagi tungod pod sa kahasol ganiyan yung pag proseso pod sa pag-file og kaso. Mo pod na Attorney Rufil. O nakuha nila angan aning mga lalaki, nakuha angan. Wala mihatag kay ang kini nga mong kaso Attorney Rufil lamang gud sa WCPD sa Women's and Children's Desk. Motong wala nakuha na to ang kining okay lang udi ka kakuha. What I mean is nakuha sang kapulisan. Yes Attorney Rufil doon na noon sila kaning information kabay na ning mong lalaki. Okay, kung panalitan gud og kuan kana na ang makanahon na to babae pagpasakag kaso at least naara no Tinood gyud. Kay kini mo di mo taga magmugara ni gikan sa Toledo padong sa Cebu City, dugay-dugay na bang biyahe, anak? Dugay-dugay po na makahinol-hinol, Idol Tweety. Attorney Rufil. In fact, Attorney Rufil, ang mga sakay aning panahon na, mo nang naglisod po gyud ang kining maong babae kay basin pa ang iyang una-una Attorney Rufil, unsaon siya sa lalaki, basin dunay dalang nga hinagiban, o musyagit baron siya, mo to siyang paglingi-lingi sa VR, Attorney Rufil, iyang mga pasahero nga kauban kay nangatulog man kay tatas ra bagyud pud ang biyahe gikan Toledo padung pod dinhi sa syudad sa Subo Attorney Rufil. Mo na nga Usa mo ra sa sugod biyahe sa Toledo.
Kadlawon man ni nahitabo Attorney Rufil niya, murag naabot din sila sa kanang syudad sa Sugbo, pasado ng mga alas 5, na padung na gid buntag. Oh, so ngit pag ito. Ngit pag gito Attorney Rufil ang ilahang pagbiyahe. Nya ang ubang pasahero nangatog sad. Nangatog gid Attorney Rufil kay murag tastas ilahan na lang pong graba opportunity nga makatug po sila Attorney Rufil kay kapoy po na bagyod ang biyahe labi na nga probinsya ra bagyod nila ang gigikanan ya padung pa din sa syudad sa Sugbo. Ya kining sa VHR kay dili ra bagyod mahimo nga luag. Medyo huot gyud ang kini mga pasahero diri kay kinahanglan man gyud i-fill in tanan ng mga pwedeng malingkuran. Oo. So So nga kasikit-sikit pud gyud di. kining VHR gikan Toledo padong diri sa Cebu City, pila ka oras pa ng biyahe daday? Ikaw Nemuel ka suito ka pila ka oras ang biyahe? Ah, unya pag abot dito sa kuan mo toy sugod na ginulhin. Og moagi sa manipis. Attorney Rufil, Ha? ang nakapan na Attorney Rufil og gugaling kuan o gugaling sa Talisay ra siya nakabantay nga gihinol na siya basin sa unahan pa dayto kaya nakatugra siya Attorney Rufil. Pero makabantay mo siguro Pait babae. kayo. Nakatug ang babae tiyan lang makabantay man ka og nay mo hinol siguro idol Twitter sa man mo magdon ni kama nga kubra. Bagid narabay uban Attorney Rufil nga sa pa kay gilok-gilok na mo nang murag. Basta nakabantay siya pero nahadlok lang siguro siya kani hilak man ang babae. Okay, atong higayon na Attorney Rufil sa wala pa nakabantay pud ang mga pasahero sa iyaha kay sige na siya lingi-lingi nagtuman naman niya nga luha mura ganiga nagpugong siya Attorney Rufil kay mahadlok siya kung unsaon pud siya sa lalaki. Medyo dakoon naman yung lalaki ha. Yes, Attorney Rufil, pero batanon pag yun daw kaayo pug pamarog na siya Attorney Rufil. Oh, batanon pa pero naibog ni siya sa babae kay tan-aw siguro niya ing katapad kasamang idol Twitter nga gwapa man po ning babayhanan lagi di ay. So moto nga tan-aw niya gwapa puti. Nya tan-aw niya kuan mo to nga duwa sa madyong. Hilig siguro duwa madyong ni tawhanan ni ha. Kuya, mulangoy Attorney Rufil. Samtang nangatog ang uban. Oh. Maayo kay ni siyang kantahan gig bihayr gid Attorney Rufil makarelate gid siya. Aton ni kantahan tani unya ha. Di ba ka Kantahan tanaw niya. di ba ka mo palag sumita ani? Di ba tayo siguro? Ayawan ning tawhana idol Twitter. Ato tong gidasig tong babae kung kuan nga ikiha gyud ni kay lisod man gud kayo kinsa may magbiyahean ng Toledo. Sunod ka ng Tinuod yun. ibutan ta ka ng pulis nga na-assign nila o iyang asawa or iyang anak. Mo may mataparan ani. Wa ka mo aksyon. Imong parinti na taparan ani niya gihinol dito. Ha? Dapat yaksyonan dayon ni. Attorney Rufil, og dili ra in town sa paan nakahikap ka ng mukitiw na ginangihang kamot ba? O mo bitan hilak ka babae kay dito lagi kuno na abot lagi dito sa kuan. Dili unta angay maabot. Naabot langob Attorney Rufil yun sa Oo. mga kamutar. Abot maglangob. Bato nga ang iyang kamot nga karaw-karaw ni abot dito sa epicenter. Pagkabaw na sa mga pasahero, perti na pong talaw. Perti na pong talaw ani nga mong lalaki. Oh, na to duko-duko siya kay nakabaw ng mga pasahero uban. Oo, nagduko-duko na dahil natin ni Rufil. Mura naging piso. Mura ni piso ang kining mong lalaki. May ganit kay way mga kuan dito nga interesan siya kulata sa sud. Kana gyud Attorney Rufil. Naswertihan gyud siya kaya narabagi uban nga mga pasahero Attorney Rufil labi na kining mga lalaki nga uban na makulatahan gyud siya. Swerte gani nga gakalma lang pod ang kining mga pasahero nga uban. Uwag gyud siya gikulata hangtod ginabot sila og police station. O naabot na ta sa police station gihold na to dayon. O kana hold to nila dinhi sa may carbon Attorney Rufil. Nga nahibong naman lang ta kay atong unag yung nadawat kay naagid ni sa Carbon Police Station. Apan nasayran na lang nato nga ana sa inayawan mo patog yung gisusi Attorney Rufil aron ato po nga makuha ang habig pud ani nga maong lalaki apan sa tong pag-abot dito wala naman day gipadayon ang kini nga maong kaso pud Attorney Rufil. May tatogi pag-abot sa carbon ila pa man gipasa sa inayawan paita ng istoryaha maka kuan man sad na.
ang complainant anak nga kanang kuan kay mura kag ma-discourage ba. Ngita kag justisya unya. Ngita kag nay makatabang nimo nya, ngitabang nimo. Utros ang gitapulan, gipasa pa ka nga adto lang mo sa inayawan. Mo na kana bitaw na yung mga snatcher nga inig gukod na sa snatcher inig kuan na. Mo report ka sa police station, nag-report sa police station, panguntanon ka di man mahitabo. Dito sa kuan, dapat nga to ka pa-blatter. Kunanggol ba, kunanggol. Murag maoy lang protocol siguro Attorney Rufil or ambot na kaunsa gyud ang Tinapulan gyud, tinapulan gyud na tweets. Ngamdag sila may mudakop, labi pagtuwa pa sila nagbaktas pang kawatan sir. Dili na kay di man na dili sa among jurisdiction. Di makaikyas na po doon. Iton over na unya ni kahuman. Kana na ana diha nakuha na. Tinod masindot gid imbestigaran sa gidaan na Attorney Rufil kay para mapasa ay kuanan dayon og kaso. Maaksyonan po dayon ni mga ingon ani ba. Oh. So kato mabayhana, Ay, tulad to lisod kanon kayo. basi nakadungog to sa broadcast nara niya kung kuan siya iya man ang katungod pero lisod kayo na og di ni mo tagam ning lalaki ha. Basi kapila na ni siya nang hinol na sakyanan na idol tweety. Kadlawon basi ngani tingali og gikan storido basi kutob ra ni sa kuan. Basi kutob ra ni sa Naga unya murag giganahan ginong hinol abot lang Cebu City noon. Gisakripisyoan ang biyahe Attorney Rufil aron pod sa bati pod niyang binuhatan. Mao gyud. Pait kaayo. Di malasa. Wala na hitabo aning kalakiha ron. So to na gawas don to mo lalaki. Gawas nun gihapon Attorney Rufil mo nang murag na sagmuyo pa da kay para na kung isip babay Attorney Rufil did gyud ra ba walay kana ganing dili deserve sa mga babae or maskin sa mga lalaking ingon na niun gyud Attorney Rufil. Nihilak ko babae taon. Dili kayo. Nihilak ka babae kay patugtog pagprimero layo pas tulido tugtog sa mga wa makamurag na shock siguro babae no kay bata pa man sa taon na babae. Nya basag Bata kuan ba? pa ang babae. Nya gwapa ra mabayhana nya bata pa nya human tingali og na kuan siguro siya hadlok siya sa lalaki idol tweety wa sa ka sige sa lingi-lingi ang mga tao pod sa palibot nga mga naa sa bihay nga tuog pod. Mga tugpod. Sumuna nga wa sa maka kuan. Oh kana asa man na sige sige. Be. Oh hilak. Kuya, saan ka kuya? Lima ka nagikuot mo dito. Yan lagi kapikap lang tos kuan lang madadara pero kanang yaman na kuan dito sa epicenter. Wala ikaw itong katawa pero bida. Kuya, saan ka? Mailhan ni mo ang traumas babae Attorney. Oo. Kuya, saan ka kuya? Sa po si kuya oy. Saan ka kuya? Hilak na mabae yun. Kuya, saan ka kuya? Kuya, O sa may gisuot ani babae ko nung idol tweety. Kanang normal ra nga sulog po Attorney Rufil. Mao lagi ning giingon Attorney Rufil nga og bastos gyud or manyakis gyud ang lalaki maskin pag unsa mo gisulog maskin pag nag-jacket ka dinha kay og bastos bubuhat gyud og binastos pod ng mga butang. Oh, nya kining mga babae mo biyahe ato lang po itambag siguro nga mas mayo magkasunis lang gyud. Magkasunis o Kana. kuan dili ba pod kuan ba panalitan og nay mag inana nga bastos dili madali-dali pod og kasod ang epicenter. Ang uban mag short pants, ang uban mag puruntong, ang uban mag jogging pants kay aron nga ayahay sa biyahe ba, comfort sa biyahe, okay man na. Pero katapad kag manyak. Labi pa ka ng inang Kana, jogging pants, o baka ka ng mga puruntong na inig karam-karam anang iyang kamot nga murag nagduwa og madyong. Pahilak ka ni babae idol tweety sa mga kuan man sad niya oy. Ting dangoy-goy Attorney Rufil oy kanang mailhan gyud nimo ba ang trauma nga kana ganing murag nagpugong lang siya adtong higayuna pero napagawas gyud niya Attorney Rufil ang iyang emosyon nga nabati human nga makabaw na pud ang iha mga kauban nga pasahero. Pag-abot na to sa police station kina agib hold to dayon kay ang iya mangong pagkakuan idol tweety na so kuan mangong iyang kamot. Iya mangong na kuan dito sa langob. Straight to the Kini point. mahigala tong tambag siguro sa kababayan-an. Biyahidor ba Inday Maris? Amot mo uyon ba kanako? O panatan og biyahe ta nga kita-kita lang,
nakaila ka na, ay baka imong partner biyahe mo, or na baka imong mga kauban na biyahe, okay na, comfort. Jogging pants na ka ana, or magpuruntong ana, ang uban, magsayar na ganin, ang uban, madadara, pero kinanang sakay ka ng public utility vehicle, ng bihayan ana, nya magsayal ka, sus, kadali lang masud, ana, kalakiha sa, kinini ang kamot nga magduwag madyo. Nalabi mo biyahe ka, sugod kag kadlawon biyahe, kasama magkatabang nimo nga lingi-lingi ka imong mga kauban nga tuog sad. Utrosan nga tuog. So nasigitawon sa hilak mahigala samtang kwan, nagpahimos ning lalaki mahigala og kwan. Hiram-hiram dito mga sukit di paminaw. Paita. Atong balikan sa Idol Tweety B sa final report. Yes, sa Idol Tweety. DYHP. Tata. RMN Report. Yes, Attorney Rufilo, gugaling mausab po ang una-una ni nga maong babae, Attorney Rufila. Hinaot gyud ang mapasakaan o mahatagan po negleksyon ang kini nga maong lalaki o gugaling tinuod man gyud nga ubay-ubay na pud ni siyag na biktima, Attorney Rufil, kay para wala na po laing mabiktima kay lisod kayos tanan og sige rag atras po og pasakag kaso ang mga nabiktima ning sa sexual harassment, Attorney Rufila. Mga nadpod ning mga maniakis ug mga kuan kayo kanang katol kayo kamot, Attorney Rufil nga Kanang mabuhat gikan gihapon kanang mga taga Toledo nga naminaw na to ron, taga Toledo nga moari sa Cebu City. Kanang mga ginikanan din ha, nga mga kuan. Oh, inyong anak may inanaon simbako. Mao na nga dapat concern ang atong kapulisan ang dapat untaban na asalay lang kasing-kasing bitaw sa pagkuan. Ang atong nga mutagam ni di na mga kabiktima glain. Kana mo na pinaka main point, Attorney Rufil, ang kanang di na makabiktima paglain kay basin mas worse pa dili na lang hikap-hikap, Attorney Rufil, ang mabuhat aning mong lalaki o goga o galing maanad na siya sa iyahang ingon ani nga binuhatan. Pait kayo luoy pod kay ang mga babae, Attorney Oo, Rufil. mao na, no? Nya ako nakasabot ko kaya to mga pulis, daghang mga pulis nga mga tarong liha, daghang mga abtik nga imbestigar tungnan ka gani ng uban nga tapulan. Nya ipasa ra kag lain binang paita, Idol Tweety. Hopefully, mahatagan lang po niyo action po sa tampong mga kapulisan, Attorney Rufil, ang mga ingunani nga matang sa buhat na galing sa ilaha mo reklamo, ilahan na lang po yung i-entertain na usa nila ipasa sa lain, Attorney Rufil, nga magtingkagol na po yun ni ang kini nga maupong kaning mga manyakis. Ila to tong giholdaan. Basta at least gikuhaan to mga nganila tanan na Idol Tweety kay pagdalitan tong babaeng magka huna-huna mausab yung huna mo duol din nato sa DYHP. Di at least naaro tayo mabalikan nga mga dokumento sa pulis. Nakuha man kanila ni mga ngan nila. Laman ning naimbestigahan po doon, Attorney Rufil. But so far, hopefully, nga kanang makaunahon na lang po yun ni sa makadaghang igayon ng kining mong babae, aron po yun wala na ilaing mabiktima, Attorney Rufil. Oh, for the sake nga makakuha sa justisya, number 1. Number 2, angay po ning masilutan ni mga lalaki. Ikatulo, ang uban ba? Maluoy ta sa uban, pila pa kabo ka mabiktima kung dili ni mabadlong kini tawhana. Kana mo na pinaka-importante gyud, Attorney Rufil, mo nang abli lang pod gyud ang atong si Biana no galing nga ganahan magpatabang pod ni nga maong biktima pod, Attorney Rufil. Okay. So far, mao na ato ang nakuha nga kinatibuk-ang detalye kabahin pod ani nga maong panghitabo, Attorney Rufil, sulod mismo sa usa ka vihaya gikan sa probinsya sa Sugbo padung dinhi sa atuang syudad sa Sugbo. Kini yung Idol TV Saya sa 93.9 of DYHP Arman Cebu Tatak-Ar. Amen. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo.